Bounce. Come on, bounce. Come on, bounce for me. Wa na'y sulod ang akong bangko. Nahutdan na gyud kog pundo. Zero blanco, wa na deposito. Kay ang gibuhat, sigeg withdraw. Unsay resulta sa akong aksyon? Magkabuang sa mga bayronon. Tubig, kuryente o pagkaon. Og dili ka bayad kay utangon. Pero og ako paninglan sa akong mga gisaaran, ayaw lang mo kabalaka. Di aray chiki, pirmahan ko na. First name, last name. Akong gibuhat kay what a shame. Mupasalig padayon nga ang utang kay impason. Don't worry, be happy. Sigurado inyong money. Pero ig-adtos bangko ontol, diay nailad mo. Bounce, chicky, bounce. Untol na and bounce. Bounce, chicky, bounce. Wa na'y pundo, bounce. Bounce, chicky, bounce. Untol na and bounce. Bounce, chicky, bounce. Wa na'y pundo, bounce. Ang checks ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, ni bounce around. So na ako'y usa ka parente. Sige laglakaw matag gabi. Tirada kay baraha. Sa puwa, sa puti, sa puti, sa puwa. Kasino ang pasabot nako? Og siya mo adto mamuhunan og dako. Og makadaog kay malipay. Tagduha pa ang kwaong babay. Okay unta nga magsige nga daugan siya pirmi. Pero kasagaran pildero. Mugawas sa hotel, mangout sa ulo. Hasta pamliti gipusta. Maglakaw ig-ulis ilaha. Sugatog sagpa sa asawa. Yaw-yaw hampak ug uban pa. Inig ugma unsaon na lang. Utang sa motor mo naman. Lisod na kaayo maembargo. Nindot para bato nga Skygo. Pero siya puwerte ka kalma, as if wala ray problema. Muingog everything is good. Di aray chiki nga wa diay sud. Bounce, chicky, bounce. Untol na and bounce. Bounce, chicky, bounce. Wa na'y pundo, bounce. Bounce, chicky, bounce. Untol na and bounce. Bounce, chicky, bounce. Wa na'y pundo, bounce. Estapa kuno ni siya. Pwede jud kang makiha. Under the law, pwede ka mapriso. Ingon akong amigo nga abogado. Saad saad, sige lag saad. Wa gyud diay plano mo bayad. Mauning mga tawhana. Bounce, bounce ang tirada. Mao dapat kita maniid, di ta pataka og salig. Kay daghan na kaayog ngilad, mga tao nga mangingilad. Ug naamoy pahuwamon, siguro ang dili mo ilaron. Dili takasan, dili daganan, ug dili sa tago-taguan. Pero one more, ayaw kalimti. Basta mo bayad og chiki. Ang iyang bangko tawaga. Klaro ha, sakto ba ang kwarta? Bounce, chicky, bounce. Untol na and bounce. Bounce, chicky, bounce. Wa na'y pundo, bounce. Bounce, chicky, bounce. Untol na and bounce. Bounce, chicky, bounce. Wa na'y pundo, bounce. Ang checks ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, ni bounce around. Ang checks ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, mga checks ni bounce. Ang check ni bounce, ni bounce around. Alright. Ayaw na mo paanad ng sigig bounce. Yung mga priso taana. Lain lay pauntula. Ayaw lang ng chiki. Right, break it down.